Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Padre Lloyd Galion. Igsoon sa atong pagpadayon, na kita karon sa Roma 12, magsugod ta sa versikulo 2, og daghang salamat sa imong makugihon nga pagpadayon, og hinaot ko nga nakas may panglawas, og welcome sa atong pagpanag-uban, og hinaot ko nga daghan pang mga espirituhanong mga bahandi nga imong makutlo tungod sa atong pagpanag-uban, og hinaot ko nga kini nakapa blessed kanimo, no, nakapadasig kanimo, o gusto kang makig-communicate ka nako, paminawa lang ang sa katapusan na di ang address o telepono, no, aron nga makontak nimo ako o magka istorya ta, no, o magka-communicate kita igsoon. Bueno, sa atong pagpadayon akong basahon ang Roma 12:2. Ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutan kundi ipabag-o sa Dios ang inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabuton sa Dios unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Simple ra kayo maigsoon, no, ang maong sugutanan bahin ras pag-usab sa atong hunahuna. Ang apostol nang hingawa sa mga katawhan sa Roma nga human nila mabatuni ang kaluwasan pinagi kang Kristo, balik sila sa kalibutanong gawi ug madala sila sa mga tentasyon inay magpuyo sa espiritu. Ang kamatuoran nakiguban sa Amahan, Anak ug sa Espiritu. Giyawhag niya ang katawhan nga makigbatok, no, sa tanang matang sa mga tentasyon. Ang anak kang Kristo mosinati gayud og espirituhanong pakigbisog patok sa sala, no, samtang niya pakita niining lawas nga madugta. Busa kinahanglan dili kita o atong kabumuton ang masunod niining lawas kung dili si Kristo nga mao gyud magbuot sa atong kinabuhi, no, o kita magbalaan. Si Pablo nagpadayag og sumbanan alang sa balaanong kinabuhi. Una, nga tanang anaa kang Kristo magkinabuhi sama kang Kristo. Biyaan ang tanang kalibutanong kailibgon sama sa pagpatuyang sa ugalingon ug mga kagustuhan. Kaning kahakog sa bahandi, lawas nung kaulag ug mga kalibutanong kahilayan. Hinoon ikinabuhi ang balaang kinaiya ni Hesus ug ang pagkinabuhi sa iyang mga apostoles sa atong hunahuna ug sa buhat. Kaduha, pagtuman niini nga mga prinsipyo ang Ginoo magabag-o sa imong mga hunahuna ug imong tumong dili na magpabilin sa pagpuyo sa pagpatuyang sa imong kagustuhan apan sa imong hunahuna ngadto sa paghunahuna sa Dios. No, ang hunahuna sa Dios ug imo magkapareha na. Niini ang Espiritu sa grasya magabalaan sa imong kasing-kasing o sa imong kabubuton. Ikatulo, hinoon kung ilhon nimo ang kabubuton sa Dios ug sabton ang iyang tinguha kanimo aron makinabuhi ikaw sumala sa iyang katuyuan ug isalikway ang mga buhat nga dili niya kahimutan. Aron mabatunan kini espirituhanong kahamtong, tun-an nimo ang iyang mga pulong sa balaang tugon ug kanunay ka magbasa sa Biblia ug tinguhaon nga ang iyang sundon ang iyang giya o direksyon, no, o mga paglamdag nga gikan sa langitong Amahan aron magkinabuhi nga kahimutan o matagbaw ang dunay katagbawan, no, ang Dios sa imong kinabuhi. O ikaapat, ang yanong pakigsulti ni Pablo mingon buhata ang pagkamatarong dili lamang sa sulti apan sa buhat. Ihatag ang imong panahon ug bahandi kaniya tanan nimo nga kaalam ug aron masayran mo unsa ang maayo ug unsa ang dautan, magkinabuhi ikaw nga mahitapahimuot kaniya. Batuni ang kaalam pinagi sa iyang balang pulong ug balang espiritu nga magtudlo kanimo sa tanang butang nga kahimutan sa Dios. Ikalima, tinguha ang espirituhanong kahingpitan sa imong kinabuhi. Wala kini nagpasabot nga ang kahingpitan moabot nimo sa imong kaugalingong paningkamot, no. Kinahanglan mo si Hesus pangayoa kini nga pun-on niya ang imong kaugalingon aron mahingpit ang imong pagpangalagad nga matuod ug hingpit gayud. Katapusan niini nga pagkinabuhi kauban ang Dios ug ang iyang balang espiritu magapamuhat diha sa iyang kakulangon ug mahimo kanimo nga malipayon, mapasalamaton sa Ginoo
sa iyang sakripisyo, sa iyang kagalingon dito sa cross. So mao to mo no ang mga pahimangno alang sa pagkinabuhi nga pagmadagayaon, pinagi sa pag-usab sa tungunahuna. Pag-ampo ta igsoon, langit nun nga amahan, pasayloa kami sa among pagkahakong. Pasayloa kami sa among pagkamalabihon sa among kagalingon labaw kay sa Dios. Pag-uha ang among tinguha aron magpuyo kami diya sa matuod nga pagpangalagad kanimo. Uban sa pag-ila nga si Jesus nagapasaylo kanamo sa tanang kasalanan dito sa cross. Ug imong balang espiritu mao ang gahom sa among kinabuhi. Tabangi kami o Dios aron higugmaon ka sa among itugyan among kinabuhi kanimo hangtod sa katapusan. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsa ang lakang sa balaang kinabuhi alang sa pagsunod ni Hesus. Daghang salamat sa imo. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.